kalibutan, ang yuon ko ang langit. Ito diri si Lilak na. O dong, nagpahaba. Mo ba? Sa unsa man sab? Ay bahin na sabod anang ilang problema. Ako mangganit tong itambagan. Naara gyud na niyang tanan. Kung gusto siya mag-antos, mahimo kaayo. Pero kung di sad siya gusto mag-antos, mahimo ra gyud kaayo na niya. Na problema na sa day sila sa kwarta? O di man. Dili man gyud ingon nga kwarta gyud nakaingon no. Kini man gos Christian ba usahay init kay oo. Nya si Lilak nag-antos. Mamaligyag isda, musurog isda bisag init. Manawat og labada. Pero si Christian ambot lang, di lang gyud gihapon makasabot. Mao ba? Ako bitaw. Naluoy makuha ng Lilak. Pero unsaon? Ako'y mahimo. Nakabantay mangud ko nga murag naglikay sad siya nako. Oh, mao ba? Okay ra man na lang. Basig yun ana lang yun din na siya. Bitaw dong no. Kay kana si Lilak man sabgod, dili man sad yun na siya anad nga makigsuod og lain ba. Nakasabot mo ko ana na. Tuod ay dong. Kumusta man imong trabaho? Oh, magdugay pa ka din dong. Murag ana gyud lang. Kay until mahuman akong sugilanon. Ah. Unya. Imo na siya gisultihan nga ang iyangan mo imong gititle sa imong sugilanon. Si Lilak? Oo ba? Imong gipahibaw sa Lilak nga Lilak mo imong gititle sa imong sinuhat. Wa pa man ang. Ah. Pero na ako'y nahuna-hunaan. Unsa man dong? Gusto ko nga ang iyang karakter mismo may akong ibutang sa akong sugilanon. Mo ba? Nya, unsa man ana? Well, mangutana lang ko kung unsay iyang ganahan o kung unsay dili niya ganahan. Ang duta anak dong sa? Dong. Kon dunay mga extra diha dong ba? Gamita sa ako ngan dong ha? Way problema na nang. Nindot man imongan, dolor. Dong. Dili ba dolor ako ngan? So man din nang. Yung stakya ba ako dong? Yung stakya agumod. Agumod. Oo. Ano ako apelyido dong, agumod. Ah, mao ba day? So si Lilak agumod sa apelyido na nang kay relatives mo ka mo. Dili oy, oo, parente man ming Lilak pero ang akong pagkaagumod sa ako man ang papa dong walay labot si Lilak ana. Ah, okay. Mao ba day? Nya dong, mao na to dong ha. Naaga ni extra ba? Ay kalimot na ako dong ha. May problema na nang. Pero lang, murag layo raman. Layo raman ang dolor sa tinuod nimo nga ngan. Bitaw dong oy. Sao manggud oy nga mga karaang pari manggud tong nagbunyag nako. Mao ba? Pastilan sa datong parian ang Nya dong, mao na to dong ha. Makinahanglan gan ikag extra dong ba? Maapila ko dong. Ha? Kay na, di ka magmahay nako dong. May kay ko nang acting dong oy. Sa akong panahon sa una dong. Artista kong tablado dong oy. Maayo kay ko anak. gusto. Ano kung dili? Ha? Tinuod ka? Artistahon ko nimo dong? Ha? Sige dong. Kay mahimo mag-anilang ta mag-shooting ani. Nadi lagi ka magmahay nako dong. Kay may kay ko anak. Padadon ko nimo hilak-hilak dong. Dali kay ko mahilak. Dunya, maldita dong. Pwede ko anak. Maayo jud kay ko anak. Basta dong ha. Sige nang, sige. Nga nagod taon di. Pero nang, mupauli sa ako kadiyot. Ha? Ngayon pauli man ka dong. Napakoy buhaton nang. Nakoy nahuna-huna ang idea sa akong gisuwat. Hala, sige dong. Nya dong mo na to dong ha. Ay, jud kalimot og gamit sa kungan dong ha. Pero then pa ayo lang tingali itong yung stakya dong. Batik man paminaon dong sa. Mas may padulor na lang dong. Dulor na itong gamiton ha. Sige, sige, sige. Ato na yan sa butan. Oh. Inyo nang, mupauli sa kudan ha. Sige dong. Sige, sige nang. Happy ko Amping, roll ha? dong ha. Sure, sure. Happy ko roll. Narunia mo. Kasi niya tuyo. Ayaw. Ayaw ko niyang patya. Ayaw. Maayon din ka mag-acting. Wala na'y lait pa ang gipangato'y ning dughan. Wala na'y
Kaon pa. Di ko gusto nga mo daot ka. Tanawa. Maay maayo. Sweet mo tanawon pagbalik. Sabado adoy. Kami na sila mong bantayan, perme. Sige na, oh. Pamukhaon ka. Okay, wala problema. Day, wala ka man labada rin. Ah, karon pang Sabado, my love. Igo-igo po nga mo, daghan to akong labunon. Ingabi ako ha, hindi na ni mo kaya. Ay, kabala ka. Kayahin ako. May labs. Pasensya na ka na ko atong mga miyagi ha. Nagahi kong o. Napasakitan kita. Ay, kabala ka. Ang importante, magsabi ka. Di ka maghiskot o di maayo. Magtabangay ta. Mag-ininungay ta. Ikaw ba? Atong gisulti na ko ni Mugod. Bakit tumana? Sakto kay tugod. Sige lang. Paningkamutan ako. Napugan ako akong kagalingon. Aw, baka may problema ba? Salamat, my loves, ha? Nalipay kay ko nga nakasabot na ka. Isaad na ko. Di ugdi na ako magpadasa akong kainit. Uy, Day, salamat din, ha? ano pasalamat mo ka na ko, Day? Hindi naman dahil mo requestan kanina. Oh, Daghang salamat kay imo siyang napasabot. Kapit kahintang karon. ang wala ko Day. Magpasalamat lang ka na nakasabot siya. Pero, di lang ka mo kumpiyansa. Wala na lang siya, sige. Wala siya problema. Di na ako mabalaka. Bitaw sa. Pero kung sa puton man gihapon sa Day, ato lang gihapon sa sapton. Hinoon. Pero, nalipay jud ko. Nalipay ka? Nagkunsa rin mo ganiya? Dugay bi akong nabalik ha, nagpalit og gas. Hilom diha, uy. Ikaw, Jude. Ano lang good. Laino ni mo, uy. Di man good. Bantog ag malipayon kay ka ha. Oh sige Day. Kuan sa to na ko mga kinahanglanon ako. Ah, sige. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa pa?
apan andam isugal ang akong tanan diha kanimo bukti sa gugmamong makiangayon nga angay kong ngampingan wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan so why kinatuwapan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa pananglit dili ikaw makuha unta dili na mabuhi pa busa kini maoy hinuktukin wala na'y lain pa ang gipangatoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning Sige na, doy. Piliin na, oh. Berato ra lagi akong hatag nimo, anak. Tuod no mo, nindot biya. Imported na, doy, oy. Imported. Natagpila man sa ninaw. Ay, sige lang, panghiyon lang tika. Medyo mahalaga may ka-imported man. Ha? Hangyo lang pili na, doy. Naroon tanidagkan sa skina, oy. Oy, kana sa eskina, pirated man na, oy. Di mo na imported. Kana imported, yun ni, no? Ang hinuon sa Basta ako ipautang ni mabalig usa ka buwan bayran. Ha? Magpili sa Balig usa ka buwan, sige, pagpili sige. sa pagpilig unsay imong ganahan diha. Sige, sige. Kana, ana, nindot na ngayon kay ka ana. Oh. Ngayon kay ka ana day. Daghang kay ko baligya diha aron mahurot. Na pa manggani di ay ko andiri, silver. Napa ko dang stock nga silver. No? Ngayon kay ka ani day oh. Tuod Awa. lang. Uy, day! Day, lilak! Uy! Naninda, day, karon? Oh. Niya happy lagi kay ka. Ay, Smiling ra, wa nang uy. Di, pagpili, day. Sige, sige. Pagpili, di, ha? Nagkastorya naman gud mo si Christian. Katabang dito ko sa inyo. Unya, nakasabot. Oh, nakasabot siya. Gistoryaan mo siya siyang dudoy. Wala day siya malaki. Ay, noon lagi, uy. Mga bantog, rang malipayon kayo ako pag umangkon. Ay, namaligya ka. Oo. Gikan magukudi ha, unya. Mamaligya pa ko, day. Unsa man, anak kay napilian diha. Kanilang ako nang uy. Kani? Sige, sige. Balig, usa ka buwan lang bayran. Mantinang haw sa kabuwan ha. Sige, usa ka buwan. Sige Ay, na. salamat, nahalinan ko. Salamat, Daya. Nya, asa naman ka? Ay, mo adto na usbay. Uli na ka? Nga, sige ato sa kunang ha. Ay, ayaw sa. Uy, day lilak. Piliisan niya ako mga stocks, day. Oh, basig na ako'y maayunan, ani, day. Mga pagwapa. No, indut unta pero kibabiya ka na. Galiso jud ko. wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan so why kinatuwa wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan so Pausan, no? Silang tiga pagson, oy. Naglisod pa man karon. Basig sa sunod. Ha? Sunod untam. Pohon oy may. Oh, lagi. Eh, kano sa magkamaadtong Ramel? Mo ugma lang siguro kay mamas lang kong saad niya. Manglabada ka dito. Mas maay, masad noon day, oy. Nagka-income ka niyan. Alin mo sa ginagmay ba? Ato ala niya tos Ramel. Para sad ni Christian kay magtigom lagi ko para maka-check up. Pa-check up yung mata ba. Taon sad, oy. Bitaw. May na lang. Oo, may na lang makatigom. Planohon ni mo daan tanan. No? Unta no. Sige lang, pahit lang ka. Nga ari sa ako nang ha. Sige oy. Asa ko. Salamat, Day.
Uy, siling! Nalipay sa kong ni Apa. Uy! Day, paliti ko ano mga baligya, day, bi. Saan man na siya, oy? May mga important ning pagwapa. 40 day. Sige na, day, pagpili, day. Bi, papili ako, Bi. Ikaw ba, dulor ba? Kugihan, kaayo ka. Daka naman kwarta, oy. Nya nga pa mang naninda pa mang kaani. Ay, lingaw-lingaw, uy. Kuan ba, pang income niya, dasang lingaw-lingaw. Mau ba? Sus, Pinapabi naipa ako ka. silver diri, day. May silver nga ri, day. Oh. Kaya Kanya ako rin lang hatag ko sa silver. kabuan, day. Sa kabuan, bayran, day. Nya, inadlaw. Pwede na sa ginadlaw. Ako Pero- tanawon, ha? Sige, isuko, day, isuko, day. Ngayon Kami sa siya siniman na, kwintas, day. kuan, Ako, anak bracelet. siya, bracelet. Uy, napay sing-sing. Oo. So, ngayon, kay ika, anak, Ling. Awaling. Oh? Oh, Bi, isukod ko no, Bi. Hmm? Matagak da. Ay, natagak. Sige lang. Tulo na po niton. Tanawa. Ay, ang ayan ng tiling. Tanawa. Oh? Pila man sad ko no ni. Ay, barato ra na, oy. Barato, ra kay na. Kari, sukod di, oh. Kay kwintahan, tika aniyon niya. Di man sad niya siya bugat bayran kay sa kabuan, baya. Na! Ay, ang Uy, ayan nindot na. lagi siya, no? Oy, oh. Maalang na, Ling. Ya pila man sad ni, oy. Sige, ato nang kwintahon ron. Sige, kwenta na Ya, kay oh. kanila akong kuhaon. Kaning tulo. Oh, Kaning kaning kwintas. tulo. Oh. Nya dayon. Pakuha sa kog lipstick. Dara. Lipstick. Baha, kay gikuha na tong apple ganina da. Wala, nahali naman akong lipstick. Mascara lang. Mascara, oh. Walay lain din, ha? Adi. Di pa lipstick. Di pa. Oh, kani. Oh, kana. Oh, kani na lang. Sige. Kani na lang, oy nya. Kana lang. Kanang para dili kayo bugat ba inadlawon lang nya. Inadlawon. Karang okay naman ko'y tindahan. Oh, So, sige. inadlaw lang ha. Sige. Ya pila sang adlaw ani. Atong kwintahon. Ang suling! Asa ko pa dong? Adto mi sa sentro kay nay libre nga check up. Oh, Tinuod ka ng suling? Oh, Uy, kanang buta ba? Matambal ang doktor na. oh, mutambal. Ganihar ang doktor diha ng suling? Bag-o pa. Ipahibaw nas barangay. Mainon ng suling. Sige ha, kaya akong dalon si Bay Christian. Sige kay daghan na magtao karon. Oh, tanaw na sulig na daghan na kayrong tao na maulahin yata. Matambal lang jud. Bay! Matambal lang jud. Wala na ilain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na ilain pa ang gimahal.